ngalan sa Mahal, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ano yan ang usabang tulumanon nga giuluhan, lanog sa kamaturan nga gipasiyugdahan sa Bible Apostolate sa Diocese of Dipolog, uban sa mga ginsakpan ni ini nga mga Catholic Faith Defenders, o kini ubos sa pagtugot sa ato ngayong halangdong obispo, Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mialayon ganiya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga diocese. Okay? Atong pagyukbo o paunang pagyukbo kanila sa atong obispo o sa mga kaparian nga miuban niya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga diocese. Salamat kanila o ang ato usab nga amahan dinhi sa istasyon atong pagyukbo, SM Jet o Pilak, uban sa atong chief technician karon na science and technical si Engineer June Demil, atong amigo, uban na sa tibok staff sa 92.5 FM atong pagyukbo pagtahod kanila o kamong mga naminaw karon sa radyo. Akong pagyukbo sab kininyo mga Katoliko dili Katoliko, ang ako din mga kauban sa Catholic Faith Defenders akong pagtahod pagyukbo kininyo. Okay? Siguro mangutana mo nganong si Veritas si Silbert inyong madungog karon. Tungod kay wala si attorney nag-message sa tuwa uban ni Brother Nicolay nga dili siya kaari karon, mao na kini ang inyong makauban karon sa lanog sa kamatuoran sa Catholic Faith Defenders. Okay, wa na bay nalibtan. Ato dayong pasalamat sa mga naghatag kinabuhi niini ang mga nag-sponsor aning programa ang Gasiga Torgo Oldfield o sa tanan nga siguro wa ko hibalo nga mi hatag og kinabuhi ni tabang og hatag kinabuhi niini atong pagtahod og pasalamat. Okay, now diretso tanaw ni anata sa bulan sa Disyembre o kagahapon atong gisaulog ang kapistahan sa Immaculada Concepcion ang pagka walay mansa sa atong mahal nga inahan nga wa gyud matapti og muling sa sala o karon ang atong pagahisgutan kining mahitungod sa mga kasaulugan sa atong simbahan. Atong hisgutan kining Disyembre 25 kay ang uban natong mga igsuon dili makighiusa nato nga niining adlaw ta mo sa ulog sa adlaw sa pagkatao sa atong Ginoo Disyembre 25 kay kini nga adlaw doon na ni pagan background na yung mga pagano ni adto nga magsaulog ganing adlaw sa ilang kasaulugan usab nga pinagano o kay ato man kuno ning gigamit ning adlaw sa pagsaulog sa adlaw nga natawhan sa atong Ginoo. Sa ato pa moingon sila nga kining pagsaulog natong mga Katoliko sa Disyembre 25 pinagano kay ato kunong gisundog ang mga pagano nga magsaulog niining adlaw. Ang uban pod moingon nga wa man na gisugo sa Biblia wa man na gisugo sa Dios nga sa ulogon ang adlaw sa pagkatao sa Ginoo. Disyembre 25 nya di pod mabasa sa Biblia nga Disyembre 25 na tao ang atong Ginoo. Na mga suki nga tigpaminaw ni ining maong programa sa lanog sa kamatuoran. Timan nato nga kining adlaw Disyembre 25 kung buot na hunaon dili man gyud ni iyas pagano kay kung maghisgot ganita og adlaw wala may adlaw nga gibuhat ang pagano o kung maghisgot putag demonyo o yawa wala po'y adlaw nga ang gabuhat demonyo o yawa. Ang tanang adlaw Dios mo'y gagama mo na nga
Dili sakto nang moingon nga iyas pagano ng adlaw nga Disyembre 25, no? Kay tanang adlaw gibuhat sa Dios, no, sa creation. Wa gyud adlaw nga dili gibuhat sa Dios. Ang tanang adlaw gibuhat sa Dios. Kay Dios man ang creator. Ang yawa dili man na magbubuhat, no? Dili gina magbubuhat ng yawa. Ang Dios ra gyud. Bisan gani ang yawa. Ang pagka siya, no, nga kanhi gihinganlan man na siya og Lucifer, no, ya Dios mo'y gagalan anya nindot kay nangalana. Di ba? Oo. Ya, ang Dios mo'y gagama niya, pero dili ang Dios mo'y gagama sa iyang pagkayawa, no? Kay si Lucifer nga ang Dios mo'y gabuhat niya, pero nahimo siyang yawa dili tungod kay gisugo o gihimo siya sa Dios nga yawa. Nahimo siyang yawa kay nirebilde siya. Buti pasabot, wala na siya musanong. Wala na siya mutuo, no, sa pagdumala sa Dios. Misukwahi siya. O, iyan ang kabubuton. Wala siya sugua sa Dios nga mahimong yawa. Kay iyan man ang kaugalingong desisyon. No? Siya mo ay naghimo sa iyang kaugalingon nga yawa. Okay. Pero sa pagka Lucifer niya, no, nga usa ka minsan ni termino na to ana, usa ka anghel, no, nga bantugan, no? Ang Dios mo ay gagama niya apan sa dihang ni-rebuild siya bot pasabot iyang gihimo nga iyang kaugalingon nga yawa. So siya mo responsable dili ang Dios. So mao na, no, nga bisan ang yawa, oh, sa iyang pagkaanghel, Dios mo'y source. Okay, ang gabuhat. Oh. So buti pasabot nga wa gyud binuhat ang yawa kung maghiskot ang mga butang sa kalibutan o sa universo. Tanan kini binuhat sa Dios. So mao na. Unya kining adlaw nga Disyembre 25, actually, dili gyud ni pinagano ning adlaw. Now, nahimo lang ning pinagano kay gigamit sa mga pagano. Niining adlaw sila magsaulog. Unya, ang nakapagano pud nila, dili tungod sa maong adlaw. No? Kay basig nagunahuna ang uban, apo ko'y nadunggan ani nga, basta magsaulog ay kag Disyembre 25 ay yakas pagano ana, no, dili kun matao de kag Disyembre 25 pagano de ka, dili oy. Kay unsa man di ay nakapapagano sa pagano, no, ang nakapapagano sa pagano dili kay nigamit ka sa pagsaulog nga gitunong nimo anang adlaw. Ang nakapahimong pagano sa mga pagano tungod sa ilang pagtuo, sa ilang pag-ila og dili tinuod nga Dios, nga gigamit nilang ang adlaw nga Disyembre 25 sa pagsaulog o sa pagsimba sa dili tinuod nga Dios ato pa sa bakak nga Dios. O mao nay nakapapagano sa pagano. Dili tungod kay ilang gigamit na ng Disyembre 25. No. No. Mga igsoon. Oh, so mao na, no? Ang pagsaulog sa maong adlaw dili pinagano. Ang tumong lang kung asa nimo gipahinungod ang imong pagsaulog. Diha ka mahimong pagano kung ang imong pagsaulog gipahinungod sa pagsimba sa dili tinuod. Atong klaron ha, dili tinuod nga Dios. Dili kay nahimo kang pagano tungod kay nagsaulog ka ng adlaw. Dili kay ang imo laging birthday matunong og Disyembre 25 pagano na deka. No, dili, no? Ang nakapapagano sa pagano sa ilang pagsaulog sa Disyembre 25 dili ang pagsaulog kundi asa nila gipahinungod ang ilang pagsaulog. Ila mang gipahinungod ang ilang pagsaulog sa pagsimba sa bakak o dili tinuod nga Dios. Mao na'y nakapapagano nila. Dili kay tungod kay nigamit sila ng adlaw. Dili, no? Mao na. So, mao na, ano? Unya, ang mga Katoliko kung mosaulog aning adlaw,
kinsa may gisimba diha, no? Kinsa may gisaulog nga adlaw, ang adlaw na tawhan sa atong Ginoo. So unsaon pagkahimong pagano ana nga ang atong gisaulog anang adlaw, ang adlaw man nga natawhan sa Ginoo nga maoy angayan simbahon. Di ba? So mao na, so naani siya sa pag-define ba unsa nang pagano, unsa nang buhat nga pinagano. Dili kay tungod kay ni gamit sa adlaw. Kay parehas ra gud ng pagsayaw. Na may madunggan po nato nga mga dili Katoliko nga muingon nga kanang mga Katoliko sayaw-sayaw sama ng sana kanang sinulog. Pinagano ng sinulog kay mga pagano magsayaw-sayaw. Unya usa may tubag ana. Ang tubag mao nga ang nakapapagano ba sa mga pagano tungod kay nisayaw sila? Dili oy kay sa Biblia magsayaw-sayaw biya po lang katawhan sa Dios. Nainomdam mo ni David? Ni Hari David kadtong giprosesyon ni David uban sa ginsakpan niya katong Old Ark of the Covenant, katong arka sa kasabutan nga sa ibabaw gali ato masigakilid na ay ribulto sa kiruen, no, duha ka buhok masigakilid. Ila tong giprosesyon tong sudlanan. Unya gasayo-sayo pud sila, no, nana sa 2 Samuel kapitulo 6. Mao na. Unya sa akong nakita naapoy mga dili Katoliko ganing sa ilang worship naapoy sayaw-sayaw. Ang sayaw ba mo'y nakapapagano sa mga pagano o asa nila gipahinungod, asa nila gitumong o kinsay ilang gipahimuot sa ilang sayaw? Mao na. Ang tubag, dili ang sayaw mo'y nakapapagano sa mga pagano. No? Kaya ang katawhan sa Dios musayaw sa, di ba? Katong panahon ni David, katong ilang giprosesyon tong sudlanan sa kasabutan nga naay larawan sa anghel o kirubin. Sayo-sayo mas David ato bazar ko ninyo 2 Samuel 6. Nahimo bang pagano si David tungod kay nisayaw siya? Dili, kay ang iyang sayaw iya man tong gipahinungod sa iyang pagtuo sa Dios. Iyang pagsimba sa matuod nga Dios. So dili to pinagano. No? So naana sa kung asa nimo gitumong ng imong sayaw. Mao na. Mausap, kining pagsaulog sa mga Katoliko sa Disyembre 25, dili gyud ni pinagano kay ang gisaulog nga adlaw, ang adlaw man nga natawhan sa Ginoo nga angayang simbahon. Angayang halaran sa atong mga pagpasidungog. So dili na pagano. Mga igso niya moingon sila nga wa may nakahibalo sa adlaw gyud nganong Disyembre 25 nga wa man giingon sa Biblia Disyembre 25. Now duha ka anggulo ang akong buot iparayag diri. Dili na lang ko magkwenta-kwenta kay malangan ako unya di po ko ka-memorize nya, wa po ko gadala og kana bang guide. Ang mga kauban ako sa grupo sa CFD, no, sila ilagi nang gi-memorize ng computation nga nung Disyembre 25, di ba? No, siguro nakadungog mo o nakakita mo o asa nga naay computation nga matunong gyud Disyembre 25. Dili ko na hisgutan diri. Okay. Pero naapoy basahon mo ingon nga unknown, wa gyud mahibaw di gyud sure nga Disyembre 25 na. O nagay mo ingon nagali pare pud mo ingon nga dili. Gitunong lang anang adlaw pero wa gyud nakahibalo. Napagali uban mo ingon nga Pope gani gyud si Pope Benedict XVI mo ingon nga wa gyud hibaw Kaya na yung mga komento ba mga inana mga igsoon. Pero na yung mga Katoliko nga ilag yung gamiton yung tong computation nga matunong yung Disyembre 25. Sama ko da ng computation nga kung kahibalo ka unsang adlaw magsaulog og San Juan nga mo'y silbing gituhuan nga na tao si San Juan diyan o di katong San Juan ba nga Bautista, no? Moingon sila nga June 24 uban moingon diha duol 25 June so logo na nya kay unom raman ka bulan ang kamagulang
ang anggap ni Kristo ug ni John the Baptist mo na mo count lang kag unom ka bulan, di mo na po na adlaw nga tawhan sa Ginoo. Okay, mo count ta sugikan June, July, August, September, October, November, December. Okay, December 24. Di ba? Moingon sila usa po na no sa mubo kay nga computation nga nung Disyembre 25 na taong Ginoo kay magulang ra si John the Baptist og unom ka bulan. Nya magsaulog tag-adlaw na tawhan ni John the Baptist kanamang June 24. Niya mo count na og unom ka bulan gikan sa June, July, August, September, October, November, December. So December 24 niya kay tunga naman tong gabi so round off na 25. So muna December 25 mo ni shortcut nga computation. Pero na po'y computation ani nga dili ingon ani nga medyo detalye, no? Mao na. Nakaron kanang mo argue nga ako wa nay klaro dili na sure na ako moingon ko nga Disyembre 25 man o dili. No? Kana pud untang moingon nga dili, na pud unta sila'y sure ba nga adlaw nga moingon nga kana mo'y tinuod nga adlaw na tawhan sa Ginoo. No? Kay kanang moingon kag dili na din wa po kay kahatag nga adlaw nga mao gyud na ang tinuod di haka-haka ra pud nang imo. Di ba? Ako mangutana nang musupak ba nga Disyembre 25 sa ulugon ng adlaw na tawhan sa Ginoo. Musupak sila kay dili gyud kuno Disyembre 25. Di kung pangutan una daw bi unsa mga adlaw kay di maka Disyembre 25 di po sila katugan. Nasa logic god sa mayong panghuna-huna. Kung di ka kahatag og siguro nga adlaw nga mao gyud na ang adlaw na tawhan sa Ginoo, so to pa di ka sigurado nga Disyembre 25 gyud nga moingon ka nga dili na mao. Di ba kay kung di ka kahatag sa ubang adlaw nga mao gina sa to pa posible nga Disyembre 25. Ba kung moingon ka nga dili Disyembre 25. Nya wala po kay adlaw nga ikatudlo nga mao nang adlaw na tawo ang Ginoo. So kung di ka kasigurado anang ubang mga adlaw, so but po sa buti po kang sigurado nga dili gyud Disyembre 25 na tawo ang Ginoo. Di ba? Now, sa akong kabahin gyud ako, patunga ko. So, kay dili ko moingon nga kanang computation, kanang objective yun, compute raman na, tunog, madili, ngina. Sa akong kabahin, no, matunong og sa dili, no? Sa Disyembre 25 ang adlaw sa Ginoo, mao ni atong argumento, dili dautan ang pagsaulog sa adlaw na tawhan sa Ginoo ni anang adlaw. Dili ko moingon nga kadtong computation dili to mao o dito tinuod kay ang akong mga kauban nga CFD mo gamit mo po sila ana. No? Pero sa akong kabahin lang matunong man ang computation o dili. But pasabot Disyembre 25 man o dili ang adlaw na tawhan sa Ginoo. Mao ni akong gibarugan, no? Ingon nga nagbarog sa pagtuong Katoliko. Ang Ginoo dili masuko, dili mosupak nga sa ulugo ng adlaw sa Ginoo Disyembre 25. Nganong dili mosupak ang Ginoo? Tungod kay wa po siya gatudlo nga dili mao o sala o sayop ng sa ulogo ng adlaw sa Ginoo sa Disyembre 25 na bay pagtulunan sa Biblia na nga sayop kung sa ulogon sa Disyembre 25 ang adlaw na tawhan sa Ginoo na ba? Bitaw mahibulong ko ang mga supakiro anang pagsaulog sa adlaw sa natawhan sa Ginoo Disyembre 25. Nga mura bag ilabang ipasabot ba nga gisugo ginas Ginoo. Nagdili gyud ang Ginoo nga sa ulogon ng adlaw ni Kristo sa Disyembre 25 gadili siya mangutana ra magyud ko piasa man usa mang bersikulo sa Biblia nga nagingon ng Ginoo nga masuko siya nagingon ng Dios nga oy kung sa ulogo ninyo ang adlaw na tawhan ni Kristo sa Disyembre 25 masuko ko ana makasala mo. Wa gyud bisag usa ka bersikulo nga gaingon ana. Dayon karon unsa may basihanan nato ba nga katarungan nganong morally, yung kog morally sa to pa angay. Ngano man unsa may gibasihan nato morally nga dapat
musaulog ta o makighiusa ta niining adlaw sa pagsaulog sa adlaw natawhan sa Ginoo, no? Unang katarungan nga akong ipadayag dinhi sa atong programa kanang gitawag og authority reason. O kanang authority. Sa manang authority kanang gahom. Kanang katungod. Katungod ba o authority nga gikan sa Dios nga iyang gihatag sa iyang simbahan. Unsa man ang authority, kanang gitawag og binding and loosing. Unsa man ang binding and loosing? Pagdili og pagtugot. Asa man na mabasa? Mateo 18:18, no? Ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga iglesia gitagaan anang gahuma o authority, o otoridad. Giingnan sa Ginoo ang iyang simbahan, ang iyang tinuod nga iglesia, ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot diri sa yuta, itugot usab sa langit. Muna gitog binding and loosing. Ang mga abogado kahibalon sabot pasabot ana. No, apilan ng paghimo og balaod og pagluag og balaod. Apila na siya. Oh. Gahom na sa Dios nga iya pong gipahuwiran, no? Iya pong gipiyal sa iyang simbahan nga tinuod. Kanang tinuod ha dili nang gama-gama rag tao. Katug yung gisugdan ni Kristo. Ang gisugdan ni Kristo nga iglesia o simbahan na ay gahom o authority sa pagdili o pagtugot. So kay ang Katoliko sa atong pagtuon mao man gyud ang original nga simbahan nga nasumpay gyud sa grupo sa mga apostol di modo naa ang authority sa mga apostol karon ang naghawid naa sa mga obispo. Diba? Kay kanang authority mapasapasa man na sa mga sumusunod, mga successor, mura man nagkatigayunan nga ang katigayunan sa ginikanan mapanunod sa anak. Diba? Mao po na. Ang authority po sa mga apostol, kanang binding and loosing, pagdili o pagtugot, mapanunod na sa ilang mga kapuli. No? Kay ang katungdanan kung mabakante, doon na may mupuli, no? Buhat, Kapitulo 1, versikulo 20. Acts chapter 1 verse 20. Ang authority sa presidente mapanunod po sa iyang musunod nga presidente. History will show us. Roman Catholic bishops ang tinuod nga successors, mga sumusunod sa mga apostoles. So naa nila ng authority sa pagdili og pagtugot. So bisag unsay idili og itugot sa mga obispo diri sa yuta, universally, officially approve ang langit ana, no? Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit ang itugot, no? Mao na nga kanang mga council sa simbahan mo tuo gyud ana, kay kung di ta mo tuo ana sa tupawa ta mo tuo sa gospel. Di ba? Kay ang simbahan nga tinuod na may authority sa pagdili og pagtugot. Tagaan mo na kog usa sa desisyonan sa mga obispo nga bisan ang dili mga Katoliko misanong, pero pili-pili lang lagi kay dili man tanang desisyonan sa mga obispo ilang tuhuan. Pero ako mutuog gyud ko tanang council sa tinuod nga simbahan kay dili ko gusto mahimong naabang supakiro nga magpili-pili ra ko. Kay nahinumdum ko sa giingon ni San Agustin. Kung nagtuo kuno ka sa gospel, pero gipili-pili ra nimo og unsay ganahan nimo das gospel. Oh, katong di nimo ganahan diha sa gospel ba sa Ginoo? Imo lang pilion, katong di nimo maangayan, di nimo magustuhan, di nimo i-appeal, pili-pilion ra nimo ang imong tuhuan. Dili kuno gyud ang gospel mo imong gituhuan ana. Pulong ni San Agustin. Ingon siya nga kung imo lang pili-pilio ng sundo nimo sa gospel, actually kuno dili ang gospel mo imong gituhuan, kundi ang imong kaugalingon. Ngano man? Kay kung tinuod nga nituo ka sa gospel, tuhuan nimo kung sa gisulti diha, tanan. Di kay pili-pilion ra nimo, kay kung pilion ra nimo ang imong gituhuan, imong kaugalingon. Kay ang imong gituhuan kato naman pong gusto nimo, katong dili di man nimo i-appeal ang imong kaugalingon mo imong gituhuan, dili ang gospel. Kay ang gospel nagdemand man siya nga tanan gyud tuhuan sundon, di ba? Mga suki nga tigpaminaw. So mao na. Unya kay ang gospel gaingon man nga giingnan man ni Kristo ang iyang simbahan, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Sa to pa, bisan unsay istugot og idili sa iyang simbahan nga tinuod, simbahan nga tinuod dili nang gama-gama og tao. Oh.
aprubahan sa langit. Na karon nganong moingon ko kining mga supakiro gyud sa mga desisyon sa mga obispo. Nganong moingon ko nga muingon na sila nga tuo mig Biblia, tuo mi sa gospel sa Ginoo, pero ako dili gyud ko mukaingon nga nituo gyud sila sa gospel. Makaingon gyud ko nga ang ilang kaugalingon mo ilang gituhuan. Kay kung maghisgot ta og gospel, gitagaan man ang mga obispo sumusunod sa mga apostoles, naaman nila ang gahom sa binding and loosing. Ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang itugot niya. Karon kung ato ng ayuhog, kana bang tuon, kana mga dili katoliko, anong pili-pilion raman nila ang desisyon sa mga obispo? Nga, klaro man ang giingon diya sa Mateo 18:18, ang simbahan na ay authority anang pagdili og pagtugot bisan unsa pagani. Ang bisan unsa inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang itugot sa langit. Na hinumdum ko ako ning gi-argue sa dialogue na musplaza niya to natoy ni object niingon siya nga, ha, diha kabiritas sa ato pa kung moingon din ng inyong mga obispo nga mangawat na taron, manulis na taron. Maghimo na tagdaotan, itugot mo din sa langit. Ako siyang gitubag po. Ingon ko nga, be, kanus aman ang mga obispo nag-ingon ana. Kanus aman, unsa mang konsilyuhas katoliko nga nag-ingon ng mga obispo nga mangawat na taron, manulis na taron. Wagi siya ito. No? Hindi ka musalig sa Ginoo kung muhatag siyang authority sa iyang simbahan nga bisag unsay idili diri syuta, idili sa langit sa to pa maayo na. Dili ka mo salig sa Ginoo nga dapat nga iyan ang gihatag ng gahuma sa iyang simbahan sa to pa kasaligan ng iyang simbahan kung modili og mutugot. Kay magduda ka man nga naa di ay madili o matugot ang simbahan nga di mao. Nasayop, dautan. So dapat common sense nga kung nisalig ta sa mga pulong sa Ginoo, musalig po ta sa iyang pagsalig sa iyang simbahan. Kay baluman siya nga ang iyang simbahan mga tao ray mga sakop ani nga personally makasala, pero nganong iya manggiingnan ang inyong idili diri syuta, idili sa langit. Kay baluman siya nga kini when it comes to faith and morals. Kay ang trabaho gud sa simbahan manudlo man sa faith and morals, pagtuo ug pamatasan. So iyang gisigurado nga dili masayop ang simbahan diha. Mo bitaw gipadad-an sa Dios og Holy Spirit ang simbahan para dili masayop og pagpanudlo. Mao na nga ang simbahan dili masayop og pagpanudlo sa faith and morals. Asa man masayop ang mga pari, mga obispo, diya personal lang, no? Pwede sila kasala. Pwede po sila masayop personal, ila-ila rang kaugalingong panghuna-huna. Pero kung manudlo sila kanang gitawag og resulta sa paggiya sa Espiritu, kay ang Espiritu Santo gagiya man simbahan, kay napadala man ni atong Pentecostes mo na nga ang simbahan kasaligan diya sa mga pagtulunan. Munay teaching authority, no? Yan ang gitawag og teaching faculty. Pero pwede makasala ang mga obispo. Pwede po sila masayo personal. Pero kung when it comes to teaching faculty, kana bang mga official teaching sa simbahan nga ilang mag-usa sila sa pagtudlo, dili sila masayop diya kay ang gagiya espiritu man. Muna nga ningon ng Ginoo, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot diri sa yuta, itugot sa langit. Na ang gipasabot sa Ginoo diya mga council na, kay ang simbahan magdesisyon na pinagi mag-meeting council o hinugpong man, dili mo o man mingon ng Ginoo nga tagsa-tagsa ninyo ang idili og itugot sa dili. Kay ang Ginoo mohatag isang authority sa pagdili og pagtugot, hinugpong na kanang gitawag na to collective. So ang gigiyahan sa espiritu sa simbahan kung modili siya og mutugot kanang mga meeting, kanang mga council. Mo na nga ako mutuod jud og council. Unya ang mga dili katoliko kay pili-pilion raman nila. Ug moingon ang mga obispo, wala may litra por litra gyud mabasa Disyembre 25 sa ulogo ng adlaw na tawhan sa Ginoo. Pero pinagi sa atong authority, ato ning ibutang diri
Kay musugot man ang Diyos ani kay gitagaan man tag authority. Kana laging Mateo 18:18, ang inyong idili diri ta idili sa langit, ang inyong itugot. Oh. Sa ato pa, bisag wala na sa Biblia nga litra por litra nga Disyembre 25 sa ulogon ng adlaw na taon sa Ginoo because of authority. Tungod sa kapangyarihan o gahom sa mga obispo sa pagdili og pagtugot, kinahanglan mo tuo ta. Kay kung di ta mo tuo sa tapawa, ta mo tuo sa gospel. Kay naaman sa gospel giingon nga tuhuan na to ang simbahan. Sa iyo ang kasa Lucas 10:16, ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo, kung mo desisyon ni, sama ra nga ang Ginoo mo'y ga desisyon, nga naman. Kay ang dili ko no maminaw sa iyang simbahan, ang iyang iglesia, sama ra nga maminaw niya. Sorry, ang exo. Okay? No. So, nga naman na, no? Lucas 10:16, basahan ninyo mga igsoon, kanang inyong Biblia. Ang dili mutuo ninyo, ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. Muna ingon sa Ginoo, no? Muna iyang mga pulong. Lucas 10:16, iyang giingnan ang iyang mga sakop. No? Ang iyang simbahan, iyang giingnan. Ang inyong itugo, sa Mateo 18 man tong ang inyong idilog itugot. Sa Lucas 10:16, ingon siya, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab minaw nako. Na, maigsoon. So kung ang simbahan ay manudlo, sama ra nga ang Ginoo gid mo'y nanudlo. Yan naman. Kay nahinumdum mo na ay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon si San Pablo, ang tinuod nga simbahan lawas ni Kristo, body of Christ, mystical body of Christ. So mao na nga niingon si Kristo nga naingon siya sa iyang simbahan, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab maminaw nako. Ano man? Ano man na? Kung manudlo ang iyang simbahan, sama ra nga siya mo'y nanudlo. Nga kung di ka maminaw, sama ra kang wa maminaw sa Ginoo. Ano man? Kaya ang simbahan gud nga tinuod, lawas ni Kristo. Muna yung gitawag og collective, muna bang sana? Si tawagan na. Kristo nga simbahan. Di ba? Oh. Muna nga maminaw kita simbahan. Nya karon kay kining mga dili Katoliko kay pili-pilion ra man nila ang desisyonan sa mga obispo. Presa ng mga canonization na ay mga tao nga mga santos nga gideklarar gyud universally ang ilang kabalaan nga wa gyud lalis. Nya mo supak man ning uban. Maingon man nga way authority ang mga obispo na. Musupak man sila. Ako di ko musupak. Ano man, kay klaro man ang authority sa simbahan, ang inyong idili diri ta idili sa langit. Pero mga igsoon mao ni. Kanang mga dili Katoliko nga pili-pilion na nila ang desisyon sa mga obispo katurang ilang gusto. Ako din kutloon tong giingon ni Agustin nga kanang mga tao nga nituo kuno sila sa gospel pero pili-pilion na nila, dili nila i-apil og tuo tong dili nila ganahan, dili nila gusto. Dili gyud kuno ang gospel mo ilang gituhuan kundi ang ilang kaugalingon kay sila may magbuot. Di ba? Kay ang tinuod nga nagtuo sa gospel, unsa gani giingon diha tuhuan yun na nimo. Unya kay naaman sa gospel nga ang Ginoo gahatag og authority sa iyang simbahan, ang inyong idili diri sa idili sa langit, ang inyong itugot sa tuhuan na to na mo nang ako tanang council sa simbahang Katoliko kay nagtuo mo ko mao ni original nga simbahan mo tuog gyud ko di gyud ko kay pili-pilion lang. Pero mga igsoon kinina ako maning gitrilling na ay gidesisyonan ang mga obispo sorry na ay gidesisyonan ang mga obispo nga dili lang kay mga Katoliko may mituo, apil pod ang mga Protestante unsa man pananglit kining pagdeklara pila ang opisyal nga basahon sa daang tugon o bag-ong tugon. Oh. Ang pagdeklara nga 73 tip kabasahon ang libro giuyunan
sa mga Katoliko, pero wala lang uyuni sa mga Protestante kadtong ihap sa Old Testament nga na ay Makabeyo. Oh. Kay sa mga kuan, unsa ni kining bang ihap sa mga libro sa Old Testament ang gituan sa mga Protestante na may ilang gikuha nga naa sa Bible nga Katoliko katong 7 ka libro. Okay, ang sa Katoliko gud si 23. Dayon ang sa mga dili Katoliko ang ilang gidawat 66 books lang, kulang og 7. Ilang giakusahan ang simbahan nga gidugangan kuno og 7. Actually wala na kuha wala na dugangi, gikuhaan hinuon sa mga Protestante sama ni Martin Luther. Nyatay separate topic ani no nga wa gyud na kuha ikuhaan lang nila nga but pasabot wa nila tuhui ang tanang deklarasyon sa mga obispo. Pero nituo sila sa deklarasyon sa mga obispo nga 27 books lang ang New Testament. Oh. Ang pagdeklara pila ka basahon ang bag-ong tugon, ang gahimo ani mga obispong Katoliko dili ni gihimo sa mga Protestante. Tanawa ra ninyo sa history mga igsoon, kay panahon sa mga apostoles, sa ilang panahon wala pa sila gadeklara pila ang official list sa New Testament. Wala. No? Panahon sa mga apostoles, basahan ra ninyo ang Council of Jerusalem sa Buhat Kapitulo 15. Basahan ninyo mga igsoon. Sa Council of Jerusalem, kinira man gyud nga council, usara ka council lang nahimo sa mga apostol. Usara ka council. Katurang Council of Jerusalem, kanang mabasa sa Buhat 15 o Acts 15. Sa ilang council, wala sila magdesisyon. Wala sila mag-canonize og mga libro sa New Testament. Nga sa ato pa, wala sila official list sa New Testament. Ang ilang gamit-gamiton nga humana katong Old Testament pa lang. Wala sila humandaan nga New Testament. Kay nanulat sila, dili para sugtuig, dili po sila, di kay usara po yung nanulat, di ba? Wala pa sila mag-ingon nga, kinirang 20 city mao'y official. Nga, kung ato ra bang tunan ang church history, dili kay 27 books lang ang nasulat sa mga Kristiyanos, daghan, sobra. Mga igsoon, dili kay 20 city lang. Oh, napatoy Shepherds of Hermas, katong Didache. Oh, kanang Didache, wa na sa Biblia, pero sinulat ng mga Kristiyano. Mga igsoon. Oh, na, panahon sa mga apostoles, wala sila magdesisyon, wala sila mag-canonize, wala sila magdeklara nga 27 books lang ang New Testament. Ang mga Hudiyo pod, katong dili mga Kristiyanos, di man sila motuo sa Christianity, so mao nang dili sila magdeklara og New Testament, kaya ang ilang tuan katuramang daan. Kay ang modeklaraan ng pila ka kanon, pila ka libro ang New Testament, di Kristiyano nga simbahan. Katong simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba, mga igsoon? Unya, ang mga apostol sa ilang panahon, wala man sila mag-decide, wala man sila mag-canonize, pila ang official list sa New Testament. Kinsa man ang mihimo ana? Mga sumusunod na nila ang ilang mga successor. Kay ang authority sa mga apostol, mapanunod man sa mga obispo. Mao na ang mga obispo na nga sumusunod, mao'y nagdeklara. Nya tong Council of Rome 381 gideklara nga 20 city ra ang inspired sa New Testament. Council of Rome. Dayon gidasunan po na niya tong Council of Hippo 393. Then gidasunan po sa 397 no sa Council of Carthage. Oh. So, mga obispong Katoliko ang ga-decide, ang ga-desisyon, ang ga-deklara o ga-canonize nga 27 lang ang inspired sa New Testament nga mabilong sa official list sa New Testament. Dayon, ang pangutana, nituo ba ang mga Protestante, Iglesia ni Cristo, mga born again, Sabadista, tanan-tanan nituo sila. Mao na example sa desisyon sa mga obispong Katoliko nga ilang gituhuan pero di nila tuhuan ng uban. So to pa pili-pili ra ang ila daing tuhuan. Di ba?
Giunsa nila pag siguro nga kinirang 27 ang gitugutan o kabubuton sa Dios nga wala man ni litukas sa mga apostol, basaharag yun yung ng Biblia mga igsoon. Wala gyud bisan usa ka apostol nag-ingon nga 27 lang ang official list sa New Testament. Wala yun mga igsoon. Ang gaingon ana mga obispo ra pinagi sa mga council. Roman Catholic Councils mga igsoon. Unya nituo pod ang mga protestante. Karon, kung walay authority ang mga obispo, nganong hinguyon man sila? Muni ako mga pangutana sa mga protestante. Kung walay authority ang mga obispong Katoliko, nganong niuyon mo nga sa pag-ingon sa mga konsilyong Katoliko nga 27 ra ka libro ang New Testament, nga ang mga apostol wala man gaingon ana? Di ba? Sa ato pa, naa di ay desisyon sa mga obispong Katoliko nga inyong gituhuan, pero dili tanan. Kaya ang uban, wa man nyo tuhui. Parang parehas anong pag-ingon nga. Sa Old Testament, iingon ang mga obispo, 46. Unya, maingon mo po ng mga protestante, way labo tong 7, 39 ra. So, wala mo musunod diha, kay nagbuot mo inyo, kay ang inyo sa Old Testament, katurang 39, kulang og 7. Kay sumadahon god 39 plus 27 pila man na. Muna mulutaw ng 66. Muna nga ang kanon sa mga dili Katoliko, ang ilang ihap sa mga libro sa Biblia 66 lang, kay ang ilang gidawat sa Old katuramang 39 plus 27 sa New Testament. Munang 66 sa Katoliko god 46 ka libro ang Old Testament, dugangan og New Testament 27. Unang mulutaw nga pila man day na 46 plus 27. Pila man na, no? Musamtop na siya og 73. Munang 73 sa Katoliko. Pero mao lagi. Bisag dili sa nato hisgutan ng Old Testament, kay wala man sila motuo sa canon sa Katoliko nga 46 ang Old Testament. Kay 39 raman nila. So wala sila motuo sa Old Testament canon sa mga obispo, no? Pero nganong nituo man sila sa canon nga 27 ra ka libro ang New Testament. Kisa may gaingon ana, mga obispo ramon pod gihapon nga Katoliko. Tanawa mga igsoon, kanang mga Biblia sa mga dili Katoliko, tanawa ng ilang New Testament, di ba? Parehas ras Katoliko 27. Asa man na nila nasunod, di ba, sa mga Katoliko raman? Kay una mga ganing Katoliko may gakumpile ng Biblia. Ang mga apostol wa man gakumpile og New Testament, kay sa ilang panahon wala sila na-compile. Nanulat sila, pero wala sila maingon nga, kinira kang Juan, kinira kang Pablo. Wala sila mag-decide niya itong unang council nila sa Jerusalem. Ang later council na. Mauna nga, mga igsoon, kung tinuod tang Kristiyano, tuhuan na to tanang council sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Kay wala gyud magnudlo si Kristo nga kadtulang council sa Jerusalem mo ituhuan. Kung tinuod tang Kristiyano, tanang konsilyo sa simbahan mutuo gyud ta dili kay katurang council of Jerusalem. Ang council sige man ang ga-council ang grupo. Parehas man nag-organisasyon, no? Mga natay organisasyon, dili kay kasara mag-meeting, magsige nag-meeting. Di ba? Kay naapay follow-up, ana, kung unsay mga problema, hisgutan, then sunod meeting, ana, mao na. Para sa atong Council of Jerusalem, nganong nag-council man sila, kay naay problema. Ang problema ato, kay wa sila magparehas og sabot. Kung sa man, kinahanglan pa ba tulion ng magpasakop sa gingharian? Oh? Ana, di ba? O mo to ilang issue. Then, unsa pa yung mga disciplinary law nga ilang ipadayon, ilang sundon, mag-decide mo na sila. Kay naman na i-revise pag abot sa panahon. Oh? Kay kanang mga council, kanang mga meeting, naragyo i-revise para sa itong First Vatican Council. Oh. Second Vatican Council. Okay? Naman na ipangdugang na po ipangusbon. O katong mga balaod na po nga pwede mausob. Ang balaod nga moral na dili usbon sa mga obispo kay kumun man na, no? Para sa nang dili mangawat, dili manapaw, o dili magpatay, o dili na pang usbon kay moral man na. Pero kanang ubang mga balaod diha para sa nang ceremonial, mga balaod ecclesiastical, o kanang balaod
siya na tawagan ng disciplinary, pwede na mausab sa mga kadagkuan simbahan. Agi anang authority sa mga obispo nga binding and loosing ang inyong idili, dirisyuta idili sa langit nyong itugot. So mao na mangigsoon. Mao na nga kanang mga nagpatuo nga Kristiyano sila pero musupak sila nga sa ulugo ng adlaw na tahon sa Ginoo Disyembre 25 para nako gyud kung mag-analyze jugo sa gospel sa Ginoo, dili sila tinuod Kristiyano. Kay ang tinuod Kristiyano musanong yung ka sa mga desisyon sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Bisan pag wala na sa Biblia, kay dili man tanang desisyon mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia nga council katurang sa Jerusalem, katong nasulat ra po diri. Mga igsoon. Nya wa man moingon ng Ginoo nga ang council sa iglesia usara katurang Jerusalem na dili man ana. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo usa ka living church. Magpadayon ni sa to pa, kay magpadayon ni sa to pa, expected nga na yung mga meeting pa aning umabot. Nabiya gyud kay katuding Council of Nicaea 325 AD. Ang pag-decide pila ka basahon ng New Testament, no? Council of Rome 381. Oh, wala na muhunong. Kaya ang authority gud mapasa-pasa man na. Siguro nagtuo ng uban nga ang ilang tuhuan kung Kristiyano sila katurang Council of Jerusalem. Nasayop mo na. Kay ang Biblia wa gyud mag-ingon nga Council of Jerusalem ray tuhuan. No? Masabot gani nga tanang council tuhuan na to. Ngano man? Kay kanang authority sa mga obispo mapanunod man na sa ilang mga successor, mga sumusunod, di man na muhunong, di man na maputol. Nasa buhat 1:20 kung ang katungdanan mabakanti, dunay mo puli, klaro ana. Yeah, the same authority. Ang mahawiran anakin say nakasunod. Di ba? Paras ko na ng authority sa presidente. Ang authority sa presidente, mapanunod na sa iyang musunod nga presidente. Di ba? Dili kay ang authority niya, dili ipanunod nga kuhaan lang. Dili tanan, no. Tanang authority sa unang presidente mapasa na sa musunod niyang presidente. Unya, history will show us bishops of the Roman Catholic Church ang nakasunod sa authority sa mga apostol. Mao na nga moingon ko nga kining mga celebration nga gidesisyonan sa mga obispo dapat tang musunod. Kung tinuod ang Kristiyano, kay kung tinuod gayt ang Kristiyano, makighiusa man ta, dili man ta mag-idya-idya nga magbuot-buot ag ato. Di ba? Basahan ko ninyo mga igsoon ng 1 Juan Kapitulo 2. 2 Juan? 1 Juan. 1 Juan 2, 18 ang 19. Di ba? Gipasabot ni Juan diha nga kadtong mubiya sa to pa dili makighiusa. Sa simbahan nga gitukod ni Kristo, mubiya sila kay maghimo sila ila. Maghimo sila laing grupo. Unsay giingon ni Juan dia, paminawa ayuhan ninyong basa ng mga igsoon. Ang giingon ni Juan dia, Apostol Juan, kadtong mibiya sa tupa dili makigiusa kay mag-iya-iya. Unsay giingon ni Juan, dili tinuod nga sakop. Kay ang tinuod nga sakop magpabilin. Ato kung magpabilin nga sa tupa makigiusa ka. Oh. So kung Kristiyano ka, unya di ka mo makikiusa sa gidesisyonan sa mga authorities, sa mga obispo nga, Disyembre 25 ta magsaulog sa adlaw ng tahon sa Ginoo kay di ka magbuot-buot yung kag imo. So di ka tinuod Kristiyano kay gaiya-iya man ka. Nagbuot man kag imo, wala man ka mutuo sa authorities sa mga obispo. Mao nang ako nga para sa mga pista gud sige magadugang ning pistas Katoliko kay nagkadaghan man pong santos di magkadugang po datong sa ulogon, di ba? Magkadaghan. Di ba? Nya moingon ra ba nang uban, wala man sa Biblia, wa may mingon mo ingon ng Katoliko nga naa kay ang Katoliko man magtudlo nga tanan basahon sa Biblia. O pagkadaghang history nga wa na masuwat sa Biblia, Council of Nicaea, Council of Rome, Council of Hippo, Council of Carthage, pagkadagan, Second Vatican Council, First Vatican Council, Council of Florence, puros na masulat sa Biblia, pero tinuod na nga ng hitabo. Mga igsoon. Bisan manggali ng history sa mga dili Katoliko,
wala man sa Biblia pagkaraghan na. Oh, niya ni tuo maslana prasan ng history nga ang unang executive leader sa INC si Felix Manalo. Then ang Nipoli, pagkamatay ni Felix, ang iyang anak si Iranyo. Then pagkamatay ni Iranyo, ang iyang anak na po si Eduardo. Wala man sa Biblia. Pero tinuod na. Di ba? Oh, dili tanang tinuod na sulat sa Biblia. Mga igsuon, no? Oh. So mao na nga ang mga council sa simbahan gapadayon bisag wa na masuwat sa Biblia. Oh. Pero sa Council of Jerusalem, naapay Jewish nga pagdili sa kanang pagkaog dugo kay nabatasan man sa mga Hudiyo. Bisan gani sa council sa mga apostol, ila pa nang giapil. Pero kana nga pagdili, temporal na sa Catholic interpretation kay wala na gitudlo ni Kristo sa gospel. Ito pa, kana nga disciplinary rule, Jewish, dili na siya pang universal. Jewish lang na siya. So, sa Council of Jerusalem, ang mga apostol, gadili sila og pagkaog dugo. Oh, tinuod na, no? Sa ilang council. Pero, kung mangutana ka, asa na gikan nga balaod? Ni Kristo ba sa gospel? Dili, wala magtulos Kristo na sa gospel. Basahan ninyo ng kanang gospel, kanang Matthew, Mark, Luke, John. Oh, wala gina sa gospel. Wala nagtudlo sa Kristo na. Kana gikutlo lang na sa mga apostol, burag si James Mangaliga kutlo ato sa disciplinary rule sa mga Hudiyo. Oh. Naapod sila authority nga iimpusar nila na kay naaman sila authority pero dili na matawag og universal rule. So pwede na siya i-abrogate o pwede na siya usbon pag abot sa panahon. Sa mga authority pod nga sumusunod nila. Mao na. Kay dili man na sa universal rule ng dili pagkaog dugo. Oh, purely Jewish man nga pagdili. Kay ngano unsa may ebidensya nato? Si Kristo sa iyang gospel wa siya magtudlo ana kanang napaidili sa pagkaon. Di ba? Ang iyang dugo man gani sa sakramentohanong paagi iyang gipasabot, iyang ipainom, akong lawas matuod nga kalanon, ang akong dugo matuod nga ilimnon. Tanawa? Painom gali iyang dugo sa sakramentohanong paagi. Nya wa gyud gitudlo ni Kristo sa gospel nga dili gihapon ni pagkaon ng dugo. So mao na nga katong Council of Jerusalem nga naa sila disciplinary rule nga dili ipakaon ng dugo, temporal to sa Catholic interpretation. O dili to matawag og moral. Kuan na to kanang disciplinary o panahon lang temporal. Kay wala man nagitudlo ni Kristo sa iyang pagpanudlo diri atong gospel. Oh. Muna nga pag-abot sa Council of Florence, mga obispo ilan nang nakadesisyon sila nga i-Christianize na to tanan nato mga practice. Si Kristo wala man magtudloan na mo na nga kanang Jewish custom nga dili pagkaog dugo ato nang iwala kay naaman tay authority na laging ang inyong idili gitugot sa langit. So mo na nga gi-Christianize ang mga balaod, disciplinary rule sa iglesia mo nang pwede na ta makaog dinuguan. Oh. Mo na ang iglesia ni Kristo mga born again nga dili makaog dinuguan kay ilang gisunod paghapon ng Council of Jerusalem. Which is para nato dili tanang balaod dili pwede mausob, no? Usara ka balaod ang dili pwede mausob kanang moral. Prasan nang ayaw pangawat, dili ka manapaw o kana moral wala man na usbas mga pare, no? Wala usba. Ang gipang-usob sa mga obispo katurang pwede usbon. Kay dili man tanang balaod parehas na may pwede mausob sa mga authority na nasa gipaklaro kay nasa Hebrewanon City 12. Ilisan ng pagkapari, ilisan usab ang balaod. Oh, na di balaod nga pwede mausob, no? Unsa man na katong mga ceremonial laws, disciplinary laws, ecclesiastical laws mo nang ako di ko malibog kung mga obispo gali na mga palaod nga pang-usbon mutuog gyud ko na kinaa sila authority ana. Usara gyud nga dili sila kausab, dili po nila usbon. Tungod sa lamdag sa espiritu kana lang moral law. Kanang ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw sa panadiha dili manapaw, wala man na usbas mga pari, di ba? Padayon ra gyapon na. Katorang mga kasaulugan kay pwede man na pang-usbon by the authority of the church, binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao nang ako, no? So kamong mga dili katoliko nga nakapaminaw ni ron, nakasaksian Yo.
ayuhan ninyo tuon ang Katolik yun nga baruganan, no? Kay sa ako, sultian mo na ako. Ako sa una hapit yun ko mobiya sa pagkakatoliko. Kay na-influensya ko Iglesia ni Cristo, sa Badista, oh. Pero walang ko musirado, minaw ko pikas-pikas, dili tabayas, og ni desisyon ko resulta sa akong pagtuon ni resulta nga uy Katoliko ra gyud moy naa niya ang fullness of the truth. Sa ubang religion na sila truth kay gigamit nila ang Biblia sa Katoliko pero wala nila itudlo tanan. Nagtuo ko nga Katoliko ray nagtudlo sa tanan. Mabitaw nagpabilin ko sa Katoliko. So ang mga detalye pa ni ayaw ninyo undangig paminaw ni nga tulumanon, then daghan pa ta mga outlets sa atong exposition, no? Wa naman tay igong panahon kay hangtod sa sunod Sabado pohon kini ang ubos ninyo nga lagad, no? Si Veritas sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.